Governor Ronald Roque. Salamat Gob sa imuhang makanunayong pagsuporta sa programa. Ang matagtaw adunay kaugalingong sugilanon. Adunay mga damgo nga natuman ug aduna usab mga damgo nga napugnan tungod sa kalisdanan. Then anong kinabuhi sa una, sa wala pa ko na kanang konektahan sa walhong grupo, medyo hayahay gyud tungod kay na may gamay negosyo ako ang pamilya, then sakto og trabaho ako ang papa, ga-manage sa rice mill dito sa Marawi, and kanang naka-eskwela mig tarong, then suportado mi sa mo ang mga uyuan pagka-college, gibalik na pud ko sa Mindanao State University, Marawi. Siya si Dove, 34 anyos, kamaguwangan sa unom ka mga magsuon, usa ka anak, ug usa ka ordinaryong Pinay, kinsa nakasinati sa kasakit, nga wala niya gipangandoy. Ang akong damgo sa bata pa ko is nangandoy ko nga mahimong kanang sikat nga designer o mahimong abogada. Ang lisod nga kasinatian nga ako ang nabati nga nausab ang ako ang pangandoy sa akong kinabuhi sa dihang namatay ang akong mama o ang pagkaguba sa Marawi City katong pag-declare og martial law ni President Duterte katong nga panahon, ug syempre ang nagtukmod pa gyud ang kanang mabati namo nga wala nay gihatag na maayong kaugmaon ang area sa Marawi. Apan sama sa pagsubang sa adlaw, adunay paglaom nga sa hinay-hinay motumaw, musidlak og mupa ibabaw. Pag-ulang 2025, gihuna-huna na ako pag-ayo sulod sa isa ka tuig nga gusto na akong bag-uhon akong kaugalingon tungod kay syempre kamingaw sa pamilya, dili na ko sila makita ug walay panahon nga makita na ako sila in personal, matawagan magaling na ako sila pero limitado ra. Sa iyang pagpangita og tubag ug paglaom, nakahimo siya og mga desisyon nga sa iyang pagtan-aw niadtong panahona mahimong dalan pangadto sa kausaban. Sa dihang mibalhin ang dagan sa panghitabo ug naglisod ang grupo nga iyang giubanan, nakita usab niya nga adunay laing dalan, usa ka dalan nga nagtugot kaniya sa pagsugod pag-usab. Human sa iyang pag-surrender sa 88th Infantry Battalion Philippine Army, misalmot si Dove sa duha ka bulan nga deradicalization program sa Provincial Government of Bukidnon pinaagi diha sa Balay Takalinaw. Dinhi wala lang siya gihatagan og tabang, gihatagan usab siya og higayon nga motuo pag-usab sa iyang kaugalingon. Akong gibati pag ingon pa lang sa among handling unit nga kanang mag-avail me sa deradicalization program tungod kay kinahanglan man tang magpailalom sa unsa ang mga balaod. So dihang nabot ko sa Balay Takalinaw, gihatod mi sa among handling unit. Grabe nga smile, grabe nga kanang kamaanyag ba sa mga tawo nga sa mga staff nga naa didto nakatrabaho ug ilahaming gi-welcome sa ilahang maayong nga smile, maayong nga gawi. O Valencia nagyud ang amuang nadunggan nga naa sila i-clip budget para sa ato ang mga former rebels. So atong palakpakan gid no ang ato ang City Government of Valencia. In behalf kay Mayor Ami G. Galario o kang Vice Mayor Cecil, very thankful ang Valencia City nga ang mga residente naka-decide na mubalik sa sapakan sa panggobyerno. Hopefully, you will find happiness sa inyong barangay, no? With of course, the assistance sa atong local government. Ang gobyerno andam prepare na mudawat sa mag-surrender sa mga gusto na mag-surrender ng mga armado. Example sila kay ang local government sa Bukidnon, pinanguluhan sa ato ang Governor Honorable Ronald Roque o ang Valencia City is very supportive sa mga programs para sa ato ang FRs. So
Rest assured na ang inyong armed forces, labi na sa 4th ID o 4th Brigade, will continue to conduct operations to facilitate the surrender to those willing and to conduct combat operations doon sa ayaw pang magbaba. So, Karon, ang iyang sunod nga lakang mao ang TESDA aron makakat-on og bag-ong kahanas ug makapangita og matinud-anong trabaho. Human niini, gusto niya ipadayon ang iyang pag-eskwela aron mas matabangan ang iyang pamilya isip kamagulangang anak sa unom ka mga magsuon. Akong damgo para sa akong mga igsuon is makahuman sila og eskwela, then syempre maabagan ako sila sa ilang mga panginahanglan tungod kay ako ang papa tigulang nasad, then dili na yung ana ang iyang kusog para mosuporta pa sa ako ang mga igsuon. Isa lang ni siya sa atong mga programs diri nga atong gina-offer o as to the priority sectors nga target nato, na-appeal lang gihapon diha ang ato ang whole of nation approach nga regarding sa ato ang EO70 nga diin ang ato ang mga kaisunan nga dibalik na sa ato ang pangagamhanan, atong i-accommodate sila sa mga training programs nato sa TISDA. So, Ang akong mensahe karon nga nanako diri sa gobyerno na nakoy kahayag o nga kahayag nga kaugmaon, akong mensahe lang gyud sa mga kabatan-unan karon, labi pa nga naglanat ang kaning droga o uban pang mga kahilayan nga kanang grabe nga nalulong ang mga kabatan-unan sa social media. Akong mensahe is manghinaot ko nga kanunay maminaw sa inyong mga ginikanan nga ikaayo sa inyoha alang sa inyong kaugmaon aron dili mo makaadto sa walhong grupo o mapropagandahan sa dili maayo nga mga propaganda aron nga mahayahay ang inyong kinabuhi ug dili mas mahisama ka namo. Ang kinabuhi dili masukod sa mga sayop nga nahimo, kundili sa kaisog nga mobangon ug magsugod pag-usab. Tahi kang Gobernador Ronald Roque, salamat Gob sa imuhang makanunayong pagsuporta sa programa. Manghinaot unta ko nga daghan pa ang inyuhang mahatagan o kanang maayong kaugmaon nga susama namo. Manghinaot ko nga dili mo mausab ug hangtod padayon.